Ning higayuna mga kapuso ato ibida ang istorya sa kadaugan sa mga miyembro sa JRU o sa Rizal University Heavy Bombers nga nagdala og garbo gikan sa Tanhay City, Negros Oriental. Usa siya sa mga kahinamang basketball player sa NCAA Season 99. Gani, di ilang team ang iyang gidala, kundi iyang identity isip usa ka Negrense. Siya, si Mark James Barrera, taga Tanay City, Negros Oriental, ug miyembro sa JRU Heavy Bombers. Ug karong buntaga, ato makauban si Mark James Barrera, dinilang sa GMA Regional TV Live. Mark James Barrera sa JRU, mga kapuso, makauban nato. Maayong buntag, Mark. Kumusta? Good morning po, Kyra. Thank you so much for joining us this morning. Kay Bauming nga busy ka sa inyong training para sa umaabot ng mga games. Hisgutan ta, Mark, ang imong journey, kining imong pagkahilig sa basketball. Kisa may nahimong dakong impluensya ni imo ning maong sport? Siguro ang dakong influensya sa akong basketball career is akong kuya, akong mga igagaw, akong mga tito kay hilig po sila kayo. Usa po katong napa ko sa akong probinsya. Akong kuya kayo usa sa akong coach. Kaya nakailigan na po og advantage po kay ako kay among court doon ra kay sa among balay. You started playing unsa man elementary, part na ka sa varsity sa school? Elementary pa lang nagsugod na og dulag basketball. Mga grade 6 ako dula na og regional meet. So mga gasugod guro ko mga grade 3, grade 4 gasugod na og dulag basket. Unsa may motivation nimo, Mark James, para mas mapalambo pa nimo kining imong gikahiligan nga sport? Siguro ang motivation na ako karon is para sa akong pamilya o syempre ang usa sa akong motivation is ang mga istorya sa mga tao. Syempre dito sa mga gitong napa ko dito daghan silang istorya like di daw ko kaya makipagsabayan diri sa Manila. Gamay daw ko, di daw ko kagwanta. So kato nga mga istorya like ako na siyang wala na ako ginatik nga ma-down ko or unsa ba ako na siyang gitik nga motivation nga mas akong i-prove kanila nga kaya na ako makipagsabayan diri sa Manila. Speaking of motivation, you said nga imong pamilya ang murag nakapaagni ug maoy imong number one nga supporter. Birthday di kuno karon, March, sa imong mama? Oo. Si gusto kang mo-greet sa imong mama, basig tan-aw siya ron. Happy birthday, ma. Amping rada permi, see you soon. O love tigaw kayo. Wow, thank you for that. Gumikan sa imong love, imong paghigugma sa basketball, of course, naabot ka sa NCAA pagkanindot. Unsa may kumusta ang imong experience diha labi na karon season 99? Siguro ang experience karon katong una dili pa na ako gasagol ang kalipay og like excitement, pero along the way naka-adjust na pud ko. So ang transition lang is sa pagkaron adjust pagyapon sa dula kay Siyempre ang competition diri sa akong naandan nga competition sa probinsya, so adjust, pero I know nga narapod ako mga teammates ug coaches nga mag-guide na ako pero Unsa may mga challenging parte sa imong journey diha sa NCAA, Mark? siguro ang usa nga pinaka-challenging isang kamingaw, homesick, malayo sa pamilya. Siyempre sa una naanak ko diri sa una muna kong usa nga na problema nga nipauli ko. So karon muna akong gina-fight permi nga dili na magpadala sa kamingaw, ako rang isipon nga ako ning ginabuhat para sa akong pamilya. Unsa may goal ni Mark Barrera sa NCAA season 99? Siyempre ang among goal to win a championship. Kasi siyempre pila na katuig ang JRU wala ka champion, so kailangan namong ibalik ang trophy diri sa Mandaluyong. Pero among mindset lang sa team is one game at a time lang. Pila na standing karon sa JRU, Mark? 3 wins? 4-1. 4-1. Wow. So, kano sa inyong sunod nga duwa? Ugma. And between? Kinsay kontra ninyo? Kontra San Sebastian. San Sebastian Stags, of course.
Mart, kung doon na kay ipaambit nga mensahe sa mga nagtan-aw nato karon dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas, labi na gyud sa inyo diha sa Negros Oriental, mga mahiligon og basket, mga nag-support nimo sa imong gustong ipaabot kanila. Unta, inyong suportaran ang GRU Heavy Bombers sa karon nga season 99. Unta, dili mo kapuyo ng suporta kanako, kurang yatag permi akong best. Kung ipakita nga kitang mga nagrense kayang makigsabayan diri sa Manila. Sakto gina. Finally lang Mart, tambag lang nimo sa mga batan-on sab nga mahiligon kayo sa basketball, unsa may angay nilang buhaton. Siguro ako lang makatambag is keep grinding lang. Trust the process, tsaka tuloy lang. Kung sa mong ginabuhat karon ipadayon lang, guard lang permi, o siyempre kuyugan lang natin pagampo sa Ginoo. Just to close this Mart, basing na kay gustong i-shout out karong buntaga sa may gusto nimong i-greet. Siyempre ako shoutout ako mama nga yung birthday karon, shoutout na ako ang papa, sila kuya, kung may gagaw, Phenomenal Kicks, Bus Paco, shoutout sa ako Uncle Kicks, Kuya Jake Montalbs, shoutout ako MGBTC Bowlers, ako mga teammates dito sa GRU, ako mga coaches, ako mga barkada sa Tanay, siyempre akong uyab na si Jade Crystal Mendez. Thank you po. Thank you so much for joining us this morning. Og good luck sa umaabot pa ninyong mga duwa sa JRU Heavy Bombers, mga kapuso. Mart James Barrera. Daghang salamat, Mart. Thank you. Og mubalik pa mi mga kapuso kay mga dagkong balitang ang ngayong masayran amo ipaabot kaninyo sa pagbalik sa GMA Regional TV Live.